4 kilos nga gituhoang nga shabu nga nagkantidad og dulan sa 28 milyones ka pesos nasakmit sa mga otoridad atol sa gipahigawon nga buy-bust operation. Nakuha kini nila gikan sa usa ka gingong bodigero sa ilegal nga drugas. Mga kontrabando gibutang sa mga sudlanan og fish crackers. Ani ang report. Kung tanahon daw chichirya nga dagko nga gilatag daptin sa kalsada, apan illegal nga drogas o shabu di ay. Ang sulod ini nga miabot sa 4 ka kilos o 1 ka gramos. Nagkantidad kini og dulan sa 28 milyones pesos base sa DDB value nini. Nakuha kini atol sa buy-bust operation nga ipahigayon sa City Intelligence Branch sa Lapu-Lapu City Police Office. Giabagan sila sa PDEA Lapu-Lapu City ug sa Highway Patrol Group 7. Nadakpan ang 26 anyos nga si Roldan Rosales alias Shakira nga taga Sudlon 1, Dakbayan sa Sugbo. Gitumbok siya nga tigtipig o bodigero sa shabu kansang amo na bilanggo na. Nahitabo ang buy-bust operation sa Daplin Region sa Trans Central Highway sa Sitio Ipil-Ipil, Mountain Barangay Babag, Cebu City. Usa kini ka follow-up operation sa nahaunang operasyon sa Lapu-Lapu City Police Office sa nakalabayang mga buwan nga misangpot sa pagkasikop sa suspect. Okay, Roldan. Masama ni mga kabando. Wala siya ko kabawan na sir. Siguro ko nagsugat po na sir. Maurat Kaya sir. kadaan eh. Ha? Oo sir. No comment na lang ko sir. Gimugatan sa ilang mga katambayayong ahensya ang hugot ng koordinasyon sa pagpuhag sa mga nalambigit sa illegal drugs. Aside from the meron tayong evidence and the motorcycle, no, subject for macro-etching and record check, no, itong ano natin to, itong Lucy. So yun lang, warning sa mga ano dito, mga gumagamit ng mga illegal drugs, no. Kamo nga bisag asa mi, wa gid mi lusot sa mua basta magbaligya og mga illegal drogas, wa gid mi lusot sa mua kay bisag asa gid mi nga area gid. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.